Hiyas sa usa ka tawo, ginikanan, higala, naglipot sa gugma. Gisultan ang tanan sa imong pagmata sa kalibutan. Kianak ka nga way sapot ug wala pay tumang desisyon sa imong kaugmaon. Imong ginikanan perting lipaya ug nagaawas ilang gugma para sa imo. Samtang nagadako ka, hinahinay kang nakaila sa imong mahimong amigo ug amiga. Ug bisan pa ikaw sad mahigugma, gikauban nimo sila gikan sa imong pag-eskwela ug kaistorya kung naa kay problema. Mura man nimo sila sab ug pamilya. Hiyas nga dili makawat, hiyas nga gipangandoy sa matag daghang tawo sa nagtuyok na kalibutan. Hiyas nga dili mapulihan, hiyas nga matawag og imo. Mao kini ang pamilya ug imong amigo. Nahigugma na ba ka? Siyempre good, nahitabo na. Dili lang sa laki pero sa pamilya ug barkada nimo pre. Ang gugma daghang porma ug bisan kinsa maabot na siya paghulat lang sa plano niya. Kini akong tula para sa akong mga gihinigugma o ginaambingan. Sila ang sidlak sa kadlaw, nagbituon sa kapanganudon. Sila ang nagbitbit sa suga o gihayagan ng ngit-ngit sa kagabion. Sa akong kalisod, sila andam mutabang. Sa akong kahuyang, ila akong giatiman. Kauban sa Ginoo, wala ako'y angay ikahadlok. Kitanan planado ug walay pakyaso niya. Ako anak sa tao apan anak sab sa Ginoo. Kung kaugmaon, iya na da ang giplano. Kung ikaw ang tingala sa padulong ni akong tula, gusto na sa tama, kay akong ipaila-ila ang mga tao sa likod niini. Ug dili bakit sila makalimtan ug apil ko pa diri. Akong dughan nalipay pag-ayo sa gugma kita wala gihuyang og pag-ayo gimahal tag maayo sa Ginoo. Ang hiyas dili pirbing bulawan, kini mao ang gugma sa imong isig katawhan. Ang mga tao dili huyang sa pagtuo, apan sakto lamang tanan kung tan-awon nimo. Ikaw ug ako apil aning kalibutan, konektado ug gimahal pag-ayo sa atong mga ginikanan. Sa pagmani ini dili mahuman ang mga sinakulong moabot, mga kundimang mosunod ug mga tawo na moabot. Sa sinugdan moagi man ang hanumanan, apan nakatatak na sa atong alimpatakan ang gugma ug panagiusa sa atong tanan. Daghang salamat.